Magampong mas Ginoo nagpasalamat mo. Nakamungkin si kabuok na apa mo nagpudyo din silong sa kalibutan. Hi guys, yan, niabot taga mong hatik from Muntinlupa. Hindi guys, nakatanawa, hindi na mo damhangan mag-uniform eh. No. No, nasa-insay na, pero ito. Ito na ko. Hindi tapos marami ito ah. Ay, wako nag-uniform. Nga nang tangi suot. Pero mag-ihubo kay gintan ko. Sige, kapay kuwan di Amar. Aw, Joy. Ito na ko kay. Oh. Na. Hindi na mo gani. Ha? Bakante na sakda ng dundun. Naglubang ni tayo si Drew. Ano sa? Padaro ng Mario. Ha? Padaro ng Mario. Asa man ang dapit na gabo? Maguto ka, Drew. Asa mo atong sudlon? Asa, gusto ko makita nila yung aloy, ay niyo, Ay, yung commercial. Naroy sa buta. Kami Roy, ang gasolina sa Roy. Tingil me. Sige. Saan yan lakaw na si Romy? Pan. Te. Pan, ulitan. Ana. Kani sunod at Hala, ni sunod si Kabang. Utang niya. Karon guys, wala ko tarong nga vlog guys. Kay, grabe, nagpislango ko. Ito yung bug no. Gikan day Miss Jim sa Alicia. Kay nag-release og sildos tupad. Wa po na mo makuha kamong sildo kay grabe puno ag kubrahan ng kwarta. Paway sa laman mi, nag-una sa laman tong mga uban nga nanginanglan ng gadid kaadto. Paway sa mi. Basig ugma na pud mi mo kubra sa amo ang sildo. Yagang ate dia. Hi guys. Murang mayang panis diyang Maduli, mayang pang Florami. Ha? Gikan panis Luzon, Tagalog ni. Tagalog. Tagalasang. Tagalog. Tagalasang. Tapos tatay to ah. Nag-relax ako ron guys. So, ako mag-garden kay di makayas lawas. Nagpislango ko. Si tatay. Hugin sa isang guys, surya namo. Sa isang mga anak. Kinahanglan dyan kanya. Magampong mas Ginoo nagpasalamat mo. Nakamungkin si kabuok na apa mo nagpudyo din silong sa kalibutan. Ampo mas Ginoo nga dugangan pa. Ang itong kinabuhi, ang mataas pa. Mulabaw pa muna. Mabot mo 100. Yung sa may magibate, gahapon tayo, ngal si Tiri. Yung kalit magkay nga to. Siyempre, nagampong kung Ginoo nga di ma-admit tag hospital. Disib lagi ng panahon karon. Nalagol ka tay. Nga, hindi makamago ngayon mo gunang anak. Lagi. Kanang nay may taboy nga ng kajapan nga na. Ang imo jung unang-unaan ato di kas Ginoo. Ajud. Nga Panginoon o ba ano pangadyo. Ako gahapon lagi, grabe nang ko'y lawa. Oy, Kay di matarantar ka. kinahanglan. Wa ka na nas Ginoo, mataranta ka. Naamo sa mayong buhat, ang mayong pulong, mayong unahana, kang Ginoo, mayong ginahana ninyo. So, datang mo ginahana. Mamaya mo na, datang mo na, mayong plano. Sa kinabuhi sa tao, naramang pansismis. Pwede mo tayong muna na. Oh, di mahimo na Na, magtigil wadyo may magchismis Yan dyan. na pa. Exodo 22. Tahura ang iyong ginikana na lumataas pag iyong kinabuhi. Yun na, pa'y grasya umaabot ninyo. Ukba. Basta na, Exodo 22. Kung na magali, Bible ukba na ninyo. Basahan na ninyo. Exodo 22. Basta. Kapasa ka na. Kapasa mo diya. Tanawon pa sa Biblia, kayo pa'y Biblia dani man. Na diya. Tawal mo siya. Tahura ang inyong ginikanan o mga katigulangan. Karong mataas pa yung kinabuhi. O grasya nga maabot sa inyong kinabuhi. Ginoon mo na. Huwag ko mamut-mut na. Ukbal yung Bible. Ikaw mo kay mura matinawron mo ginikanan. Nang tagaan pagtaas. Mura na day. Di day may matinahuron kay mura raman. Matinawron mo ba? Napa daw, basta mamut-mut na. Daga ko ilagyo raman ko pero kada adlaw
kamo piyang ginahuna-huna kanunay. Kumamutbot gana. Nga may ampo na. Kablaan kasulatan. Pero uli, salamat sa kain si, kaya nakauli ka. Na uli ko bisag gamay ragang kwarta ang taon. Di Basta ka mo po makauli ko. magsaad. Ayaw mo usad-saad. Ayaw lang kung kasado di tumanon. Kakauli. Maulagi. Kasagaran, sige kang isa, di ka matuman. Nga na lang yung buli ni mo sa imong yutang na tauhan. Maulagi ni pigong-pigong mo Wala klaro. Nas nanay, niabot di ah. Nay, Oo, una na naman kukuli. Ano man? Uy, maso ni kay imo kung gira nagtuwa nay. Di mo kun. Halawa mo dyan ko igasa kay umay. Nay hatag na nay. Ito kay tinapay dadto. Nakatambok ra na nay. Gasa man Oh, ito ba ito yung gimay ditong tambok ti ko ani de ka de luto. Tuwa. De na po yung isang pagkaan manikuan kanang nay. O nay. Di ka mangutana nay, naman nayo mi nay. Ha? Among sinina, pareha mi sinina tumitulo. Na mag-umo? Nay mo balay pa. Nay, Nas nanay niabot. balay pa ko subay nay. Ini suwat na kuan. Na, pamina. Abnormality. nanay di prinsess imong Ano kuan. Oh, nanay di prinsess sa puso na ah. Normal. Doktor pala mo tanaw. Di na normal. Ug sa baytang wala na. Unsa sa may sakdan dyan lang sa duman kinahanglan magkadi ka mukaon. Landan ra. Di mo kaan sa nay alas 8 na alas 6 mo gikan na abot ito alas 6 sa Nagini ko magkuan lagi mukaon jud kadto subay. Baw na nalaman nagluto. Nay, arasan ni mong gapaharon ay. Guwa palagis na No. nila. Kape, di pwede Bigyan kape. lagi kang nanay. Pwede pa minaw. Bangwal lilis ta Gatas lang. di gapon. Oo, ano naman kumukas ginuwaga mong meeting. Ano naman? Ang sa baga dining naanay mga senior city o nanay national ID ba ko mo ko nag ako nanay ATM. Asa man ko nang kukuha ng ATM? Dali naman ito. Ako na naman ko ng ATM na Lang ba? nanay national ID. Ang mo release na karong Naman yung gunting. Kanang kuan na mga ag vitamin siguro kanang sintrom ba katong hatag namo. ay Syndrome. Na 50 naman kuno pa. 52 na ko. 52 na. Tagaan ko na itong vitamins. Ay, Dami nagtambay sa kuan guys, nangka. Ang itaga silin, si Esther, ang di mo nagikan itagaan. to. Gikas ka na naman Amerika. tutur no. Nada na. Daghan di ay. Saka, kuan, 275 ka buok. Uy, ana. Na, ang Sa sino ko 30 din na ang kada po, adlaw. isang Syndrome ba? Silver cell syndrome. Na, mother. Ay makagwapa di ay, ginagwapa man ka. 68. Ikaw 69. Oh, 69 sige 69 na. ba na sa ka? Ba na sa der? Dali, kay ba mo ko. Lagsa sa ter. 52 na ako ron. Ay! 52 na lagi ko na yun. Human na, karon pa kang iniro mo 52 siguro. 19 isa si ano, 19. 69. 69. Ter 1969 minus to 2022. Isa ko na lang. Ano be? 1969 minus 2022. Pila edad. 52 no. Be ako. Ako ra 1969. 2022 ay minus. B. Kay Ilan sa kung ay naghakong naon. 61 pa. Kuan nga. Minus. Awa. 21 ka nga. oh, sila ko na. Gwapa Diyos nanay na. Gwapa lagi sa nanay. Bujag. Ha? Mag 53 na. Makainom na kasubay kami. Salig mo 52 na ko dani mo. Guys, pasensya na mo guys. Adyo ko'y vlog ron. Kay gikan na kimis. Kuan. Na napis lang ko. Nagang naong na Haggard. Hagardo versus sa. Valentina to. Si Ali kay mo ra mag 35 pas Ali. Na, 35 nga. Murano kong 50. Gitawa kita itong i-vlog. Nakakasal na stress naman. To may tinapay ipag na utili gani. 1 hour later. Hi guys! Di ka din mis gawas. Dali po na napos gawas itong tambay sa langka. Kanahan namin kuhan, mga snack. Simo-simo. Merinda tayo nyo guys. Ano ko rin? Tulo ba ka? Ay, sa ilan na to? Ang snack kaya ko ano? Prutas. Gisa ko ng pan. Mga anta guys ya. Akan ang pan makaadaw nga kolesterol. Bawo, kaya bago si Kos pan, carbo na ning pan. Prutas ako ron. Ang dami sa food pa na. Hindi ko ng pan, hindi ko sa pan maikid din. Diyan, buwan sa panit. Prutas mo maikid ko pero pan di. Grapes.
Makahubog ng grapes. Udaghanan. Kaon. Hindi man. Pero dapat po, mukha akong kagprutas. Hindi po pasobrahan. Kaya kung masobrahan, lamin ang tamis. Hyper. Dito, parang taas mo sugar, taas po. Naman Mga po ay. na iba ko dito sa gitrawan guys, talagang amo, tiguang. Ay, mali kag sininain si. Ginuukinta. Ang yan si Dres. Ukinta na rin tao. Moral kang majulin si. Tilaw ko, mura kang juli. Tutulungan ka dyan. Aga siya. Bagay. Na, walang mamaduli. Na Dres. Milig sa dress. Gub. Ganaw kita. Umara yung maguwang sa kuan guys, Muntinlupa. Hello guys. Kumusta? Ang mga anak sa Muntinlupa. Shoutout ko na. Ang tanga ba sila? Oo, kita. Shoutout sa mga Ikuha na to siya. anak ni si Marta, si Palos. Benedict na nasa Bucor. Palos. Si Bernie na nasa Chikis. Natrabaho si Kes? Si Palos. Palos nasa Domino. Si Beverlyn. Beverlyn nasa Camilla. Si Bibi. Si Bernie nasa Bayra. Bibi di ay. Si Bonin. Narapos Bay. Si Bonin may kinagupuhan. Si Benjamin nasa Euro Hotel sa Las Benjamin? Piñas. Saan ang Benjamin? Undoy. Nagtrabaho na. Ha? Nagtrabaho na. Nagtrabaho kay may mga anak na. Ano na anak sa diri? Sa Zuma naman dyan ay. Pag ina anak na. Diyan sa Omar Muslim. Muslim. Ay, Okay, Benjamin. graduation daw ron. Graduation nila. Nag-grips na yun. Nag-grips na yun. Niko, nakaano ko. Ano di magkabuka grapes na eh. Ako pa ang grips. Sa ganun mo kampus. Mana tayo ito ka, ang garo ko dyan. Mana tayo mo ito kan yun. Pero ang kaon. Hindi ko pala may pud. Nariya. Gamay na. Ang ihap sa ko na to. Turta Ay, pa na. kamatimpla ko. Magaling sa kukuan. Le, karang turta kay musik. Timpla sa kukuan. Ano yung utap ang nga nanay? Turta. Ano ni torta? Hindi ba? Kay kung kay gilasan atong ba. Wa pa ito pas Manila. Him humuk, humukon gani. Cupcake man na. Di, dahil pa ng cupcake. Ilang butan sa pagkiri ka turta may lagi. Nga, ang isuray Ito, ko. kaluwa sa tunsinina. Kamay man ni turta mo. Anak ko na yung sugitan ko dili gyud sa ni mag-feed og t-shirt gusto ma-establish dyan. Ha? Ay, dugan. Narinig ang tubig ka mo, timpla ko kape. Oh, dan di mo. Ah, paling sa kunay. Nangamas ba si Robert Tateri? So, tapos kuan sa California. Asa sa Hindi ko magalipas nga ang Tateri. No. Wala ka nagdali mo po. Ah, dugan ay kay. Ay, mana ra. Natin mo nito. Kung sa dura mo ko ubag lakaw. Ako pa tayo bardin. Ako pa tayo bardin. Dapat palo mo. Gapon, yung last na tingatos garden, ako nakangatos garden ron guys, kay Ay, masulod ka ron. Napapait kita mo. lagi napis lang o lagi ko, wala po yung lakaw. Tada sa kulit. Napis lang o, isip ko. Ano man eh? Kape, ala, salamat na ibutan sa nanay ka, yung timpla Ano man eh? Kamadanawa pa. Maganda, salamat na. Mga nag-jumps ako. Wala isa pa yan. Oh, jumps coffee. Tanda sa Rose Garden. May bas Si namin. nanay sila may mutanda sa garden, kay Nakita ko pa ba sinay mga grabe yung mga tasang lawas nun guys. May bas namin kaya nakagwapa. Uy, buyag. Buyag, Tao. buyag. Yung jama lang. Ang Kami na sila karon. Aberis na ron, o ibis. Tateri, nasa pa mag-birthday ni mo Tateri. Dugay pa rin. Ako na po sa bed ko. Ako po, nakuzabid. Mo ang ginoon. Diyan guys, gahapon, grabe dyan ang kuy lawa. Saray? Kuy lawan ko gahapos na itabong tiri. Subara, nanunod gugang tuhod. Hala. Sila na po di pari ami. Saray? Bangubong Hawang sibon. tayo tulong ka parang hawangan kuto-kuto. Nagawa ko kaso. Na, parehas na na marag na-nervous gud ko gapon. Kay nay tabong tiri bangan ni kalitra. Para mga ina, naglabubo man nga na. Grabe jud jang kanang nay kuan guys, heartbeat grabe jang paspasa. Ang saknar to. Inja mura na kuno sidag dito. Tanda Rose Garden ka. Gitaot ko rin. Motong nataranta ko. Daga ko pod gapon, nagpislango po ko. Nagpislango po ko gapon. Naglibog na gisay mo uban at ambulansya. Grabe nang gaulan na ginsay mo daang tiri kay ako di ra ba jud ko pwede kay. Wala, sorry. Wa ko na tuwid as ospital o lagi doktor. Pasagdan na ko sa bahay basid wa na ko karon.
Ay, Basig ma-intunsis ka, maraming salamat sa Diyos din, Tatay, guys. salamat sa Ginoo. Kay gaan pa Tagaan pag... Si Ate Ali ang pinaganahan na, ingan nga. Magtawag ang Malay bulan mo siya. lang si nanahiling tita. Na, pagkakuha dyan, guys, pagka tanaw dyan ng tiri, ni-decide dyan ko. Samita. Mura kong nataranta, niyo ko sa may group chat nga, tabang mo, pagdamog sakdanan. Nan, ingin dyan ko na dyan. Wala dyan ginawa na, ginawa ko di dyan pwede, gibidugay-dugay sa tiri. Sige dyan ko yung tabang mo, maluhin mo, pagdamog sakdanan, madulis. naglingkod ra siya dyan. Wapo ko ka na, ang gipahigda Di. si dyan, di mabawal pa ito maghigda. Pag gipakita kong Ate Ali, murag samot na niyo, nikurod mo kang kamot. Nga nga, daladani nga, kurod na. Ito marag samot na ako di ko ginawa. No, taniling ko na ko, gibadusan, mga gyapon. Di magapon mo undang, mas ginagagapog lagutob. Hindi, pag katunay gida na ka sa kuan, nang na dito na ka sa Pa, ospital. Wa paghapon, nasa paghapon ka oras ka pa dito. Kuan sige gyapon lagutob, kay di ako may kuan, giurag doktor, nga check up. Hindi kasi may mo ginahana itong nagluguto mo ka na sa Ginoo. Nag-ampo ko, Ginoo. Tuloy ko ako. Ay, Ginoo ra man din makatabang. Di ba gaman, may mag-doktor nga. Kuan ko na ko. I-forward niya, i-forward dyan ka. Kaya di ano yung normal na imong heartbeat, kaya mong paspasa. Hindi mong ipaminawan. Kuan good, 148 mo Ang siguro to. kanang tagbo isang kuan. 148 ang dyan kuan. Ang normal jud nga heartbeat, 60 to 100 per minutes. Yun naman ang Diyan, katiri kay kuan man, 140 sa isang kapin. minuto. Dito, nangabot pagkatag 155. Dani kay... Pagay sala. Hi. Hi everyone, bagong hapon. Magpasalamat dahil mi sa nihatag ani niya. Dahil naghatod ani gikan ko nun ni sa Hawaii. Na-share si Aliana nga gikan sa Hawaii. Yeah. Ano si Jack Anis na guys, cereal. Diyan ka rin pa diya. Tagaan si Zawog lollipop. Kaya mo ni Zawog favorite. Thank you ka, Aliana. Thank you. Thank you kuno sa naghatag. Ma'am. Gikan ni Ma'am Lucy Asino Heather from Hawaii. Andiyan magpasalamat po ko sa gatod ani. Andiyan sister-in-law nga gikan sa dara po sa musilingan nga baryo. Si Ma'am Emily Bermoy ang nagatod ani og isang bana. Diyan nalipay sa Aliana. Andiyan Aliana, nalipay ka? Oh. Yeah. Meron pa yung si Yeah, lamig ka, Diyos. Cereal. Tita Naili. Nasa dudia. Nesquik. Nesquik o dahil chocolate ya. Adi dahil. Dahil pa, ang Toblerone. Tidak, dengan kadang ni merah banian. Bebe ako ya bebe. Inde joy. Nguling ka na na. Salamat din ka, Ma'am Lucy. Ani. Ito ni Dama. Parang ko kay Bobo yung kano sa iyang birthday. Salamat ka, Jo, sa imong gatag ni Aliana. Wow. Ako ba, dahil. Ako ba, doha man yung queen man eh. Kurang Di ako ba, pakpak ko na. Akala may gamita, oh. Ang gamita niya, ay tsata. Ay, pangulo sa kao noon. Magod po, magod. Kanang gamita. Thank you sa kao, Tro. Thank you, you. Tita Lucy. Thank you, Tita Lucy. O si Tita Emily. Tita Emily. Sa paghatod. Tito Hatod. Napa. Di Di magpalabi ha. Ha? Di magkakaibang dali, ma. Di maka. Kalibang, ma. Alibang man. Yung palawig tam isa. Jadi apa deh guys ya? Flashlight deh ko nun eh. Ha? Flashlight na yan. Nagmangihi ka na kagabi yan ah. Na, gamitin ni mo no. Salamat Kadyo. Flashlight ni Aliana. Salamat Kadyo yung flashlight pa. Ano sa maniwisyon? Alam. Ipang-ubo namin dari guys.
Reusable. Reusable. Lagi. Right yan. Gamitin din mo ha. Gamitan ha. Ang gabi eh. Mapawag mo sa nagsugas sa diri dana, di man yung idug. Yung bako di mo man yung Masunog man ko ma. di man yung makasunog ni. Man yung gamitin, nung mangihi ka ha. Hala, yan, lami yan. Lami ma. Ah, Lami ma. nice di ay, di kay lami. Na, nagkilap-kilap. Wadok magsilap-silap ma. Di man good. Dati din ko an. Diya guys, mara to yung vlog karong adlaw. Daghang salamat sa mga taong way puas nga ning suporta. Daghang salamat ninyo og pag-ampi mo gasaman mo. Bye-bye. Bye-bye yan. Bye-bye. Daghang salamat. Ah.